Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Dunay napalgan nga kalabira sa usa ka tawo sa kalubinan sa Barangay Balubal sa Cagayan de Oro City. Ano yung report ni Cyril Chavez? Samtang naghagbas og sagbot Martes sa buntag, napalgan sa caretaker og luna sa Zone 5 Barangay Balubal, Cagayan de Oro City ang kalabira sa usa ka tawo. Sumala sa kagawad nga unang miresponde, napalgan sab nila ang sanina nga gituhuang iya sa napalgan nga kalabira. Pero nabulag na siya, sir. Nabulag na ang ulo, diri nga part, then ang iya pong ribs, diri po nga side. Then naayahang jacket nga itom, color itom. Then naayang stiblis nga checkered. Then napoy timailhan siya nga usa siya kalalaki kay naay brief nga nakita dito sa maong area. Doon ay pamilya nga may patimaw nga giingong nawad-an og lalaking kabanay ni adto pang bulan sa Pebrero. Makaingon siya nga posible nga mao to iyang manghod kay na identify niya ang jacket. Jacket. Ang jacket sumala sa iyang giingon sa among pagpangutana unsay imong posible kaha nga timailhan nga posible nga imo ning igsuon. Yun siya kagawad kining jacket na akong nakita initial ni nga ako sang i-confirm po sa ako mga manghod. Gikuha sa kapulisan ang mong kalabira aron ipailawom sa test. Ginalantaw kung posible pa nga masubay kung unsa ang hinungdan sa kamatayon sa mong individual o kung siya bagyod ang nadeklarang missing sa Barangay Balubal. As to identity sa maong human remains, ato pa kining dalaon sa crime lab magrequesta og identification of human skeletal remains. Kay tungod kay kuha naman wala din na gyud nato ma-identify ang katong maong bungo. And then naapoy mga other na mga sanina na recover nato. Padayon ang investigasyon nga ginahimo sa PNP og nanawagan sab sila sa mga individual nga adunay impormasyon kalabot sa hitabo nga makig-alayon sa ilang buhatan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.